Nakigtambayayong sa Philippine Statistics Authority o PSA o DILG ang local government unit sa Akbar Municipality nga kinasing-kasing nga nagsuporta sa pagpatuman sa Community-Based Monitoring System o CBMS 2022 nationwide rollout. Matud pa ni Akbar Municipality Mayor Ali Isali nga maukuno kini ang magsilbi nga ekonomikanhon ug sosyal nga himan ngadto sa pagporma ug pagpatuman sa mga programa sa pagwagtang sa kapobrehon nga paniguradong makahatag og kalambuan ug kasulbaran sa kakulangan sa panginahanglanon sa matag sektor sa komunidad. Karong adlaw usa ka grupo sa CBMS personnel ang gihatagan og mainitong pag-abi-abi sa LGU sa Akbar ubos sa lagsik nga liderato ni Municipal Mayor sa Akbar nga si Honorable Ali Isali atol sa ilang roadshow o motorcade para sa kick-off sa community-based monitoring system niining tuig sa 2022 nga adunay tema nga swak sa datos para sa komunidad na mas maayos. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe.